kakasing-kasing o inadlaw-adlaw na panginabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa una. Kinami, miyagi ba ikaw sa iyong kamuton aron pagbuto sa kanunay sa iyong kaugalingon diya sa pagigugma pag-alagad sa iyong bana. Jarso, miyagi ba ikaw sa iyong kamuton aron pagbuto sa kanunay sa iyong kaugalingon diya sa pagigugma pag-alagad sa iyong asawa? Jarson at Kinami, tubanan ba ninyo pag-agak sa mga anak na ihatagan ninyo sa Diyos aron mahimong mga mayong Kristiyanos? Jarson o Kinami, sanglit buod ka mo magninyo pag-umitay ka mo sa iyang buong kamot kung ipahayag ka ninyo tuyo at ubarangan sa Diyos o sa iyang simbahan at ubangayin mo. Kinami, kini si Jarson ang iyang din dawatong balimo siya na yung bana sumala sa lagda sa atong binahan Santa Iglesia. Oo, ako naman. Uyon ka ba ang mahimo niyang asawa? Oo, uyon ko. Dawatong mo ba siya na himong bana? Oo, ako naman. Jarson, kini si Kinami nga niya karon dinhi dawatong balimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia. Akong dawaton. Uyon ka ba nga mamahimong niyang bana? Uyon. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Akong dawaton. Please repeat after me. Itugot Ginoo Itulog Ginoo. nga kami magkaiusa sa kasing-kasing una-una. Kami mag-iusa sa kasing-kasing una-una. Sukad karong adlaw, Sukad karong adlaw. bisan unsay mahitabo, Bisag unsay mahitabo. maayo udautan, Maayo ang tawag. sa kahugaway kapipos, Sa kamugaway sa sakit ug maayong panlawas, sa sakit ug maayong panglawas. hangtod ang kamatayon ug bulag kinamin. Hangtod ang kamatayon bulag kanamin. Gao sa gahom sa simbahan sinaksihan sa tanan niya karon dinhi nagaligon na nanalangin sa bugtong sa Panginoon nga inyong karugin sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Karon atong panalanginan ang inyong mga aras o mga singsing. Panalangin niyo Ginoo ang imong mga alagad nga si Jarson o si Kinami aron makabaton sila sa mga kinahanglan sa kinabuhi nga mao'y gihulagway niini mga aras aron tayo na kini gamiton ala sa pagkagod sa kinabuhi dayon. Pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Panalangin niyo Ginoo kining singsing aron nga si Jarson o si Kinami magpuyo kanunay diha sa paghigugma sa usa-usa o sa pagbinutan nga walay paglubad. Pinagi ni Kristo nga ang Ginoo. Amen. Karon nihatag kining singsing sa usab-usa ug sabat kanako. Palihog ang Rome una ikaw hatag kang Kinami. Isulog kining singsing timaan sa akong pagigugma ug pag-ulong kanimo sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Para po Kinami. Isuot kining singsing timaan sa akong pagigugma o pagtulong kanimo sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ug karon ihatag ni Jarson ang mga aras kang Kinami.